Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngitngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Hesus og giingnan niya sila, "Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya." Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa wapa matay si Kristo, mga igsuon, naghisgot siya og usa ka istorya nga dunay pagkabanhaw. Kadto bitang istorya sa prodigal son, nomdo mo ato? Niya pag uli na sa anak nga buangon, niingon ang amahan, iyang giingnan ba ang katong sulugoon, "Kining akong anak nawala og karon nakaplagan. Kining akong anak namatay og karon nabanhaw." Pero wa man gud to mamatay ang iyang anak. Nilakaw ra man to, unya nagwaldas sa kwarta. Nya pagkahurot na siyang kwarta, lisod na siya maayo, nga nitipo na lang siya sa mga baboy, nakahuna-huna siya mobalik si ila. Nya gitawag to og pagkabanhaw. So kung ana na to ibase diha ang pagkabanhaw, pagkadaghanang nangamatay na karon nga nagkinahanglan nga mabanhaw, kanang tuwa na lang nagyampungad sa kompyuteran, iniguli ana, ingna dayon mga ginikanan, nabanhaw. Kay tuwa na lang ba gawaldas dito, siging computer, kanang mga bana nga niadtos kabit nya mouli sa may sulti, nabanhaw. Nindota, no? Kanang imong asawa nga nikuyog sa skabit nya pag-uli namabdos pa gyud, sa may sulti, nabanhaw. Kaginan siya pa. Na may gidaan lain. Kana para nako mo nay nindot nga pagkabanhaw para natong mga tao. Pero ang pagkabanhaw nga tua ni Hesus, nga gipakita ni Hesus, Dili to pagbalik ngadto balay sa iyang amahan tungod kay nagbasol sa iyang mga sala. Kung dili, ang pagkabanhaw ni Hesus mao ang pagbalik ngadto sa langit tungod kay nabuntog na niya ang sala. Asa may gusto ninyo ani? Kaning unang pagkabanhaw nga nakaamgo ka sa imong sala, nya ni uli ka sa inyo or di balik ka sa tarong nga kinabuhi, o kadto bang wa jud ka makasala pero gibuntog nimo ang sala? Asa man kana? A or B? Kinsay moingon, "Ganahan ko sa A, Father," katong nakasala nya magbasol? Taas ang kamot. Adi gid mo magbasol na inyong sa. Wa man mo moisas inyong kamot. Wa mo isa di ay? Oh, kinahanglan mong mabanhaw. Kinahanglan tang mabanhaw. Aw, di gyud mo? Aw, bahala mo diya. Ang sa may gusto ninyo, kanang mamatay gyud usa mo unya uman mo bangon mo balik, kinsay gusto ana? Taas kamot. Oh, wa gyapon. Ah, sige, atong ilisan be, atong usbon kay nakalitan ra siguro mo. Kadtong A, kana bang wa ka namatay physically, wa mo hunong imong ginhawa pero nagbag-o ka sa imong kinabuhi. Banhaw ang tawag ana. Yan, katong ikaduha, katong yung mamatay gyud ka, nya mugawas ka sa imong lubnganan. Wa pa ta kaybaw, tinuod ba na? Aw, tinuod na sa kang Kristo, pero sa ato, ambot lang. Ah, sige. Kinsay moingon, "Ako, Father, akong sination ang pagkabanhaw nga letter A"? Taas ang kamot. Ah, kanang wa mo pataas, ilagi nang gipangga ang ilang mga sala. Naa pa na sila sa kamatayon. Ah, kinsa may moingon, "Father, mituo ko nga inig kalubong na nako, mo gawas ra kog balik sa lubnganan, mo balik ko ngadto sa akong amahan sa langit"? Taas kamot. Oh, wa gid mo mutuo sad. Di pa mo gustong mga matay, no? Pero mga igsoon, unsaon man aron dili ta mamatay? Sa atong unang pagbasa, gipakita dinhi nga si San Pablo, si San Pedro nag-ingon nga kami mga saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. So muna'y unang buhaton aron makabuntog ta sa sala, musaksi ta nga si Kristo tinuod yung nabanhaw. Nya unsaon man, kinahanglan isangyaw nato ang mga buhat sa Ginoo. Pananglitan ikaw inahan, ang imong anak nagsigig duwag computer, nya inig uli imong kasab-an, unsa man na? Nagsangyaw ba ka? Nagsaksi ba ka nga nabanhaw si Kristo? Nagsaksi wa? Hinay man. Kung ikaw nga giutangan nya maningil kas utang, nagsaksi ka nga nabanhaw si Kristo? Kung ikaw sad nga nangutang, di gyud ka mobayad, nagsaksi ka nga nabanhaw si Kristo? Wala. Kung ikaw inahan nga himalikas kayo, nya igo ra gyud kang moingon nga wa gyud ko'y mahimo kay mao naman gid ni, himalikas naman gyud ko, nagsaksi ka nga nabanhaw si Kristo? Ah, kung ikaw ron nga nisimba nya matug ra ka dinhi, nagsaksi ka nga nabanhaw si Kristo? Hapit na. Practice kag patay-patay. Sa ato pa di ay, ang pagsaksi nga si Kristo nabanhaw mao ang pagbuhat sa iyang mga buhat. Dili lang kay magsigir tag sulti nga didto ko atin ko Easter na sige mi ditog sugat. Kinahanglan puy-an. Mao na nga sa ikaduhang pagbasa, Niingon si San Pablo ngadto sa taga Colosas, "Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tuas langit, dili ning mga butang dinis kalibutan." Kanang kwarta, unsa man na, butang sa langit o butang sa kalibutan? Kanang imong buhok, butang sa kalibutan o butang sa langit? Oh. Kanang imong kilay, butang na sa kalibutan o butang sa langit? Sa langit, kilay, langit. Choro di ay. Ang pasabot ana, tanan nga di nimo madang ngadto sa langit inig kamatay nimo, di anas kalibutan. Ya kana imong buhok, anhiram na kutob dinhi, kanang imong kilay, anhiram na kutob dinhi, malata ram na des bahak. Aw, og class-class ka, adto ka sa Manila Memorial. Nya, unsa man na, panggaon na nimo, dili ay. Muna ay na mo pagsigig hago anang sigig pakulor na inyong buhok, paputi na inyong naong, kay pulos na dinis kalibutan, ay na mo pagtinguha na. Unsaon man na nato? Dawaton nga malipayon. Si Kristo, mga igsoon, ang iyang naong di na hitsurag tao sa dihang gikulata siyag maayo o gipatay. Ang iyang lawas iyang gitugot nga ibalhog ngadto sa lubnganan. Apan ang Dios nga maoy naghatag sa kinabuhi, ang lawas niya nga wa niya tinguhaa, nga wa niya ba gidipinsahan ba? Ang lawas niya ba wa niya dipinsahe? Gikulata siya, gilud-an, gilatigo, okay lang. Total, di man na langit nun. Pero, kini din atong mga butang nga nadawat dinhis kalibutan, kung atong ipaambit sa Diyos nong paagi, mao ni ang maghatag og bahandi didto sa langit. Muna ipaambit ang imong naong. Dili kay sigihag limpyo imong naong, nya imong ikumparar anang laing naong. Ipaambit. Nya unsaon man pagpaambit? Kinahanglan imong naong makalipay sa imong tupad. Sige, lingi ako no. Lipaya imong tupad sa imong naong. Sige, ready? Ingna, "Happy Easter." Sige, ingna. "Happy Easter." Ah, mga uban wa gyud mulingi. Anya inig uli nimo sa inyong balay, kadtong tuas inyong balay, pinaagis imong naong, lipaya sila. Kay usahay ra ba no ang atong ginahuna nga ang makalipay ra gyud ang kwarta. Daghan kayo nga ang bulsa puno sa kwarta pero ang naong dili makalipay nato. Daghan kay na. Pero daghan sad nga dunay kwarta nga nakalipay nato kay siging palit og slot. Kana mo'y makalipay. Oh, na atong halin karon sa SBF DAG niabot na para ni sa atong ya building sa kumbinto. As of yesterday, nakadawat na tag mga 13,490 ka slots. Oh, pakpak. Lipay kay tani. Ang ato sang special slot nga apil nis budget ning atong Holy Week celebration og sa atong pista, naabot na sad ang atong halin og 13,110 ka slots. Oh, pakpak yapon. Oh, napaydaghan nga inyong ikalipay nato. Ang SBF DAG napay 62,510 ka slots. Tag 500 ra man eh. Hotdan ni ninyo palit karong buwana. Nya ang kanisang atong special slot tag 100 ra man eh. Napay 31,890 kutob ra ba ni karong April 29. Hotdon ni ninyo dili. Nayag tingog eh. Mura mag mga patay. Kanus-a man ta magsugod og lipay sa atong isig katao? Kanus-a man? Ugma o karon? Karon gyud. Mao na nga niingon ta sa atong tubag sa Salmo, "Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay." Karon yung adlawa. So ang tanan nga nag-away karon untang adlawa, mag-smile na gid sila. So kanang imong silingan karon nga wa na nimo tagda, karon mutagad na gid unta ka kay karong adlawa mo'y gihimos Ginoo nga maglipay ta. Kanang nangutang nimo, karong adlawa imo na ginang ingnon nga, "Take your time." Ana lang. Nindot to. Nya kanang imong kabit nga nakasakit sa imong asawa, karong adlawa buwagi. O kana sang imong kabit nga mao'y nakapasakit sa imong bana, karong adlawa buwagi. Kay nga naman nagpabilin kas kamatayon. Ayaw pabilin sa kamatayon. Buwagi. Nya moingon itong imong kabit kay batanon man, ikaw 60 niya, siya 16. Moingon din siya, "I cannot live without you." Niya moingon sa kaniya, "Don't worry, mabanhaw ra ka." Ah, di ba? Niya, magsige to siya hilak, ikaw sad hilak sad ka kay lami biya ning 16 di kumparar sa 58. Imong asawa 58 man niya, ikaw kato 16 niya, ikaw 60, kanindot ana sa 16. Ah, di maghilak sa ka. Niya magsige sa kag ingon, "Mao ni ang kabanhawan, muagas gid atong luha." Oh, di ba? Ah, pagdangtag mga 2 ka buwan, gitiksa na ka sa imong 16 years old nga kabit. "Thank you nga imo kong gibuwagan. Kay karono, pinangga na kay kus akong mga ginikanan kay di na ko nila ikauwaw." Niya, nanasag ko'y bag-ong boyfriend. Ah, muhilak day ka. Saya, nga napatay na gan. Ah, sakit ba yan na? Nga nabitang kuan katong akong nasinati nga niingon ako, "Unsa man, padayon gyud ka sa imong pagkapari." That time I was 42 years old. Nya ang nisulti nako ana 19 years old. Siya, "Gusto jud ka nga magpari, padayon gyud ka. Kay di ka mo padayon, ganahan gyud kong mamana nimo." Nya perti mo sad nako sang ka nadani sa ko niya ba? Ana, ingon ko, "Magpari gyud ko." Tiksa na ko siya. Ay na kog tiksi kay magpari na gyud ko. Sus, 3 ka semana ginakong hilak-hilak ato eh. No? "Sayang, Lord, sayang." Eh, Ginoo, ana gid na basta ilubong na ka sa imong lubnganan. Kanang imong pagkatao, hasta nang imong kinatao, ilubong na sa lubnganan. Nya mao'y pabanguna ang imong pagkapari ug ang imong bag-ong pagkatao nga pari. Ah, di ba? Da perti na kong hila ka to eh, nakumay na lang ni mabasa atong unlan kaysa lain ang mabasa. Ah, di ba? Bahala na unsa ninyong interpretasyon ana. Mao na nga karon 18 na ko katuig, 59 na ko, pare lang gyapon. Kay ni pero niagi ko pagkabanhaw eh. May na lang na nga ang atong pagbati mo atong ilubong kaysa lain atong ilubong. Oh, di ba? So mo na siya yung mga nindot nga mga realizations ba kay dunay future nga nindot kaysa ato gudayong tumanon ang atong lawas, huna-hunaon gid nato ang mga butang nga langitnon. Amen. Ah, botahan na ninyo. Ah. Sige.